O Ginoo, bukhaga kong mga ngabil. Simbahan.
Kung ako isa na gikan sa yuta, Unang pagbasa, gikan sa sulat, ngadto sa mga Hebreo. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon, nga atoa sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios, ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari, nga dili mubati kaluoy sa atong kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari, nga gitintal sa tanang paagi, sama kanato. Apan, wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita, nga moduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang tanang Pangulong Pari, gipili o gitudlo sa Dios, gikan sa katawhan, aron mag-alagad. Sa Dios, ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa, ug mga halad nga mananap, nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit, huyang man siya, sama kanato. Maluoy siya sa mga walay hibang kaagan, ug sa mga masalaypon. O kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawan, kundili sa iyang kagalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kagalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kagalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, naimo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw sa mga luha ngadto sa Dios nga way gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod sa mapubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, hingpit man siya, nahimo siyang tidubdan sa kaluwasan dayon, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Og ang Dios nagpaila kaniya nga Pangulong Pari, gikan sa laray ni Melkisedek. Bisan siya anak sa Diyos,
Si Kristo nakakatpon sa pagsugo, gikan yatong iyang mga gihantos. Sa dinhi pa siya sa yuta, naghalad siyag mga paghampo, dinuyog agkusog na pagtuhaw, ug nahimo siyang mapaobsahanon. Sa hingon nga gidungugayon ang iyang paghampo. Walang sa tanan nga masinugamon kanila. Ikaduhang pagbasa, gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Melito sa Sardes, Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta mahitungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mao ang misteryo, ug iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa tawo nga nag-antos, nanaog siya gikan sa langit, nganhi sa yuta. O giangkon niya ang atong pagkatawo diha sa sabakan nga ulay. Tungod kay naangkon na niya ang lawas sa tawo, iya usab nga giangkon ang kasakit sa tawo. Gigunob niya ang kahuyang sa tawhanong kalag ug lawas. Ug sa gahom sa espiritu nga dili mamatay, gipukan niya ang hinungdan sa kalaglagan sa tawo, ang kamatayon. Sama sa usa ka karnero, gidala siya og giihaw. Iya kitang giluwas gikan sa atong kaulipnan sa kalibutan, sama sa iyang pagluwas sa Israel, gikan sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Iya kitang gitubos sa kaulipnan sa yawa, sama sa iyang pagtubos. Siya mao ang pastor nga nakaluwas kanato. Giangkon niya ang tanang kasakit sa mga nag-una kaniya. Gipatay siya diha ni Abel. Gigapos siya diha ni Isaac. Gibihag siya diha ni Jacob. Gibaligya siya diha ni Jose. Ug diha ni Moises, gibiyaan siya aron mamatay. Gisakripisyo siya diha sa karnero sa Pasko. Giluto siya diha ni David, ug gipasipad-an siya diha sa mga propeta. Siya mao ang natawo gikan sa berhen. Siya mao ang nagbitay sa kahoy. Siya ang gilubong sa yuta, sa Israel sa kamot ni Paraon. Gipatikan niya ang atong mga kalag sa patik sa iyang kaugalingong espiritu,
ug iya kitang gihugasan sa iyang kaugalingong dugo. Siya mao ang nagpakaulaw diha sa kamatayon, ug naglaglag sa yawa ngadto sa pagbangutan, sama sa paglaglag ni Moises kang paraon. Siya mao ang nagunob sa sala, ug gihikawan niya sa kadautan ang mga kaliwatan, sama nga si Moises, mihikaw sa taga-Ehipto sa ilang mga kaliwat. Siya mao ang nagdala kanato gikan sa kaulitnan ngadto sa kagawasan, gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, gikan sa pagkadinaog-daog ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Iya kitang gimugna nga bag-ong kaparian, katawhan nga iyang pinili hangtod sa kahangturan. Siya ang nagbanhaw gikan sa mga minatay. Siya mao ang mikayab ngadto sa kahitasan sa langit. Siya mao ang karnero, ang giihaw nga karnero, ang karnero nga natawo gikan ni Maria nga ulay. Gidakop siya gikan sa panon o giguyod ngadto sa ihawan. Gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabii. Diha sa kahoy, walay bukog niya nga nabali. Diha sa yuta, ang iyang lawas wala makaila og pagkadunot. Siya ang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug siya mao ang mibanhaw sa tawo gikan sa kinahiladman sa lubnganan. Ang tanan nakasala, ubos sa gihikawan sa Dios nung himaya. Kita naluwas, gumikan sa grasya sa Dios, ug sa pagbayad nga gihimo ni Hesu Kristo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato nga siya gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pagantos aron ang daghang mga anak makaambit usab sa iyang himaya. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa imong kaugalingong dugo, O Ginoo. Gipabalik mo kami ngadto sa Dios. Ibabalik mo kami ngadto sa Dios. Ikan sa tanang tribo, pinulungan, at awan o kanasuran. Ibabalik mo kami sa Diyos. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo.
imong kaugalingong dugo o Ginoo. Ipabalik mo kami ato sa Diyos. Isarang kita niya maluwa, ikan sabana idabe yang suluh. Takkan Atukan Abraham Yesania
ang manluluwas nag-antos namatay og gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw uban sa gugmang unay simbahon nato siya sa atong panginahanglan ingon nato siya. Kristo nga manluluwas, ang masulubon mong inahan, mibarog uban kanimo sa imong kamatayon o paglubong. Kung kami usab maguol, himua kami nga makaambit sa imong mga pag-antos. Muingon kita. Kristo among Ginoo, sama og binhi nga gitanong sa yuta. Namunga ka alang kanamo sa langit ng grasya. Himua nga kami maglubong sa among pagka makasasala, aron mabuhi alang sa Dios lamang. Muingon kita. Kaloy kami. Kristo maayong magbalantay, dinha sa lubnganan, natago ka gikan sa mga mata sa kalibutan. Tudloi kami sa paghigugma sa tinago nga kinabuhi, uban kanimo ug sa amahan. Muingon kita. Kami. Kristo ang bagong Adan. Misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawason mo ang mga matarong nga nangadto sa laing kinabuhi. Himua nga kadtong patay diha sa ilang pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog ug mubangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Muingon kita. Ginoo kami. Kristo anak sa Dios nga buhi. Pinaagi sa bunyag kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bag-ong kinabuhi. Palakta kami kanunay ni anang labas nga kinabuhi. Muingon kita. Amahan mo, mara sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit, ang kalang namo sa matag-adlaw, ihata ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon, nagpasaylo kami sa mga kasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay, inunua, sa kami sa dautan. O Ginoo, saway kinutubang kaluoy, ang pagigugma kanimo mao ang pagkasantos, puna ang among kasing-kasing sa imong gugma. Pinagi sa kamatayon ni Kristo kami adunay paglaong ngagikan o pagtuo. Tungod siyang pagabanhaw, imo ang matuod kining among gilauman dinhi sa hingpit nga pagigugma sa langit. Din siya buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo maana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios ng magagawam sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Daigon ta ang Dios,